Duha ka higayon. Binhi ko ng kampanya. When I ran as mayor in 2010, I lost by 388 votes. But I know, in my heart, I won in that election. And people know it. Diri ko, nagkampanya, and hapit pa ko na, kay gabi ko naabot diri, na may pulong-pulong. Diri. I remember this. Footbridge. The second time, nianhi ko, hapon tong, among pulong-pulong, still maglisod. Tayog kayo ba? Although dili kayo taas, pero kung malagi kay katong hinigayuna, inato ra tong footbridge na to, no? From inato, from Gimantiner, ni amin nitabang ang city government para mahimong pulido ang inyong hanging bridge diin. Kani para sa kuha, temporaryo rani, kay footbridge raman. Tiningon man ko mo raise maangat nato ang serbisyo publiko, posible po moangat ang kinabuhi ninyo, dili makasulod ang inyong sakyanan nga four wheels. Mao nang I do not stop for better bridge. Soon bridge na ni nga tino nga kuan, full size, regular size na bridge. So that is my attitude towards development. I never stop dreaming for the betterment of the people of Digo City and for Digo City. Every day, walang yun mong gumalo, tinampong gumagpahibalo kay kada gabi musuroy ko. Una na akong napansin sa primero na kong suroy, ngit-ngita sa Digo City. That was a week after I assumed office on July 2019. Suroy na to. Nakita po na ko nung kinahanglan na. Kalois Ginoo, daghang tabang ang suga. The incidents of kawat, kriminalidad ni gamay, and even accidents, road accidents. Remember, sukad nagbutang tag suga diha sa Kugon Superhighway. Kaya-gayag naman ang kwan, gidukol tong suga diha. Sukad atong 2020 nga nabutang na, wala pa'y reported car accident or vehicular accident diha. Salamat kayo. But again, wala ko nihunong sa suga. Dili lang for the sake of having a project para lang ingnon nga naa, kung dili maghimo tag project nga mapuslan, mapahimuslan ug malipay ug mahimuot ang katawhan. Mao kana ang brand sa project nga ato ang buhaton sa serbisyo nga mga programa nga atong himuon. So dili lang na mao ang atong buhaton. Apan pasaylo ako sa mga butang nga wala pa nako nabuhat kay duha ka tuig pa lamang ko. Apan ang hinaot sa kanunay nga nalipay mo sa daghan atong nabuhat sulod lamang sa duha ka tuig. Daghang salamat. Hugpong Digos Senyos, laban Digos. Mabuhay ta mga kataong barangay Igpit ug tanang Digos Senyos. Daghang salamat.